kapaglaom, maayong buntag kani. Karong Abril 7 giuluhan og unsa man ang mahitungod sa pagtakda og petsa bahin 2. Ang atong teksto makita sa Mateo 24:42. Busa, pagtukaw kamo kay wala kamo mahibalo unsang adlaw moabot ang inyong Ginoo. Kapaglaom, siguro ba gayud si Jesus mahitungod niini? Sigurado gayud nga aduna pay laing paagi sa pagtino sa panahon bisan kanato nga mga matinumanong Adventista lamang. Mao kini ang ginahuna-huna ni Bates ni adtong 1850. Ang paglabay sa panahon tingali maoy nakapaluya kaniya. Human sa tanan milabay na ang 6 ka tuig sa dihang nahigawad ang mga Millerite. Siguro gayud siya nga iyang makaplagan ang petsa kung magabuhat siyang matinud-anon niini. Og sa pag-abot sa 1850 daw siya na siguro nga nakaplagan niya kini. Niadtong panahon siya nagsulat bahin sa 7 ka mga lama sa dugo ibabaw sa bulawang altar at tubangan sa mercy seat o lingkuranan sa kaluoy sa santuaryo. Ako nagatuo matod niya og bugos nga kini nagrepresentar sa kadugayon sa proseso sa hukmanan alang sa mga buhi nga mga balaan dito sa labing balaan sa tabernakulo. Kadaghanan kanato nakadungog mahitungod sa medyo lig-on nga usa ka tuig alang sa usa ka adlaw nga prinsipyo sa paghubad sa tagna. Nga ang buot ipasabot ang usa ka tuig sa tawo usa kini ka adlaw alang sa Dios. Pinaagi sa paggamit ining bagong kahayag si Bates nakahimo og konklusyon nga ang paghukom sa dili pa ang pag-anhi ni Kristo mulungtad og 7 ka tuig ug kini mahuman sa Oktubre 1851 sa diin ni anang panahon si Kristo moabot. Sa dihang iyang gihatag kini nga pagsabot sa mga pundok sa sabatarian, dali ra ang nakatigom si Bates og mga sumusunod ni ining iyang bag-ong paagi. Apan ang 2 ka whites kusganon nga misupak kaniya. Sa Nobyembre 1850 si Ellen niangkon sa publiko nga ang Dios mipakita kaniya nga ang panahon dili usa ka pagsulay o pagsusi sukad sa 1844. Ang panahon dili na gamiton pag-usab nga usa ka pagsusi. Dayon sa Hulyo 21, 1851 sa dihang ang kahinam niining topiko nagdako, si Ellen nagsulat sa Review and Herald nga ang Dios nagpakita kanako nga ang mensahe sa ikatulong manulunda kinahanglang ihatag og imantala sa nagkatag nga mga anak sa Dios ug nga kini dili na iuyon sa panahon kay ang panahon dili na gayud gamiton nga pagsusi o test pag-usab. Matod pa ni Ellen, akong nakita nga ang uban nakakuha sa bakak nga kahinam gikan sa pagwali labot sa panahon nga ang mensahe sa ikatulong manulunda mas kusganon kaysa mahimo sa panahon. Akong nakita nga ang mensahe makabarog sa kaugalingong patukuranan niini og kini wala na ginahanglan og panahon sa pagpalig-on niini nga kini magpadayon uban sa dakong gahom ug magabuhat sa iyang buluhaton. Mga kapaglaom, ang iglesia karon nagkinahanglan nga maminaw niini nga mga panabot. Matod pa ni Ellen, sa akong pagtan-aw sa Adventism, akong nakita kini ingon nga usa ka katawhan nga nakalimot sa gahom sa ilang mensahe. Ako nakahinumdum sa gihapon kung unsa ka magkusganon ang pagdagayday sa pinadayag mismo nga nakaigo kanako sa duha dihang una ko kini nga nasabtan duulan sa 50 ka tuig. Ang mga katuigan wala mo kunhod ni anang gahom. Ang usa ka dakong kinahanglan sa Adventism karon mao ang pagpahiuli sa mensahe niini. Mag-ampo kita. Diyos ug may gugmao namo nga man sa langit. Kami nangalyo po nga tabangan mo kami nga dili musalig sa pagtagda og panahon sa ikaduhang pag-anhi ni Kristo sa yuta. Kaya lamang kini samahan ang gahom sa pagtakda. Hinaot pa nga ang among buhaton mao lamang ang pagpangandam niini sa ngalan ni Jesus. Amen.